Day mayon, di tapilon. Nahuna-unaya. Saan taman, walang talapin. Sa may di maghuna-hunalin nga. Kita pobre di men, hunta tagaan. Mas tagaan pa may nuntong kwartahan. Maudyo dyan, walang giingon na nadyo yung palabi. Sige, Lin. Iguan ni si Capri, Lin. Tingnan nga, wala ko. Maglagot ko, magtanaw siyang naong. Sige ya. Ay, napil man di sarasyon, day. Na, kabuhi na di kong istoryang ini. Kuram, tagdi, bro. Day mayon, di tapilon. Putar, manimalay pa. But-but lagi imubuto ko. Hala, sa sa kuya, nagbagot-bot man. Yan, sa kaya, nagbagot-bot mo ka. Ay, kinsa ba di bagbut-but na, Lin? Kung may rasyon, di tapilon. Kuram, tagdi, Lin. Ay, maara man din ang problema ya. Abi ko na kayo kaaway. Pungot kay hunaw-naon, Lin. Kuram, tagdi, membro, Dre. Kaya kung may rasyon, di man tapilon. Kung eleksyon, grabe kay ka-plastik. Hawag yung biso-biso. Kalami, pang kumutong sa mga naong. Ayaw na nahuna-unaya. Saan taman, walang talapin. Sa may di maghuna-hunalin nga. Kita ang pobre di men, hunta tagaan. Mas tagaan pa may nuntong kwartahan. Maudyo dyan, walang giingon na nadyo yung palabi. Sige, Lin. Iguan ni si Capri, Lin. Tingnan nga, wala ko. Maglagot ko, magtanaw siyang naong. Sige ya. A few moments later. Lang, naay mo kuya na lang. Ay, wala biya dire ka. Oo, tama na yung mga Lin. Uganahan magtanaw sa naong, anak. Tinegi palabi. Ay wag yun mo kuya dra lang. Kaya na kuya tagrasyon ba? Ay, napil man di ka sarasyon, day. Na, kabuhi na di kong istoryang ini. Ay, Kap, mabita sa kuya din sa sunod. Dili lang sa bugawas kay musurot na yung dugo makakita sa buha. Ngi, kana mo surop pa yung dugo niya, mo ko sala niya. Kap, maudyo na yung gilingon sa kuha, Kap. Kaya nado kay gipalabi, Kap. Sunod daw, nada siya mabutan sa imuha. Ha? Kung sa'yo naging palabi, nga ako pa mga nangunay ang pangatag sa tagbalay katong wala ka atin dito sa barangay. Ay, Kap, wala ka po eh. Kaya, mat-imot, ang magugugan ni Hagot. Yung abi, magugugan ko kung di mo gi-apil good. Imot-imot daw. Piti, mga ilumusok ko agad niya. Nga, mao mo na yung panglantaw naman ako kanya na yung palabi. Di ka ni bata, di ba na yung mahatik. Nga, matos ako. Ihatag na ako sa pikas balay. Agalan daw, abi, mo nagugugan na apil.